Kalambay! Hello, gagayang mga napipintas ka naguguwa po. Kumusta kayo manan? Sapal kumatahil, tiya kayo nga kanayon niya. Sa bali manan nga istoryatin tayo, dramatad tayo ito'y Dear Kalambay. Surat ni gayam tayo nga Flora. Basaan tayo te konana. Dear Kalambay, about kada na ang kantatang ko ti istorya kanyam. Bakit kanla kayan da na ang kantatang ko? Kat adon ti rek-rek na anday ti bagbagida. Adon ti sakit da ngam ti kasursuron ko. Imbes nga agas ti gatangan da saan. Tadya kit di pagpapintas kan pagpagwapo da ti importante kanya da. Rogya kon ti ag istorya. Ay, danuman, Flora. Mabit lang nanang. Antoy, ala, uminom kayo. Hindi agpa-check up tanay. Nakaro tauyok yun. Check up. Gastos lang dayta, anak ka. Kasanukat nga ron nga gimbag kayo nga. No, di ka agpa-check up. Mani paburak ka to, maniti. Oregano tayo suti. Inumak. May sa kayo, mat. Agpada kayo nga umanuyok ka ni nanang. Intay agpa-doktor. Iyag mo ti pagpadoktor ko ta sa kundi mapanwa. Ay, uray siya ka. Hitad maun ti pagpadoktor ka. Tasyak ti mapantanay. Kadapay trabaho, Flora. Kabalan nyo aya nga uray da kayo lat mapan nanang, tatang. Day talang aya. Napigsa ang ulan. Rik-rik na aga. Ay, uray siya ka na ka. Makawaya sa. Nala, agkuyog kayo nga ron na mapan nagpa-check up nanang, tatang. Tapno dya ako naglangan iti trabaho. Agsinata dito'y plaza kardaw. Mapankan iti papanam, tamapanak meten iti papanak. Wag susiba. Ayan tayo kwartak ngay. Atita, ginudwak ti inted ni Flora pagpa-check up ta. Ay. Adun sama kang ka. Saan? Sag 3,000 pesos ta. Sa ismail dya inted na. Malangarot. Kahit kanya nga oras sa malpas ka, taagkuyog tamoy lang nga agaway. Tapno sana makadlaw dyan, anak ta. Atik sakto Wano awagan kanto, no dandani ak agawi dun. Sige nga raon. Papanam ngay nga ron ba kay? Inak pa'y agpakukuken agpakulaw. Sa aktumapan agpa-facial no malpas. Sika ngay. Inak mo agpapots pa, nagpamasahay. Nay, kartua, di ka agbababaay. Mga nuad da chicks mo ijay massage parlor. Tapay akanayon ka mapanijay. Chicks mo ngay bagbagamag. Apay dapay lang mangayat kanya. Kaya kilala kaya na ka. Lalaki din. Mapantan. Agsinata dito yain. Awan ti trabaho mita, Flora? Ada, rumwara ko lakay. Nagkuyog ta nga ro din. Mapanak mo tin iti ayan ti minimart. Ay, way. Di mo't ko naman na pa nagpa-check up da na ng kantatang? Wun, nasapa darimwar. Binaon ko idama pa nagpa-check up. Tane tuman na uldamutin ka po iti uyak da. Di damat inhala dagiti card da iti klinik. Anya, nikit imbagak mga laan da dagi chay. Ang mga no sa bali man na doktor ti papananda. Sa bagay, ibagada na nalipatan da. Sana bale, tada record da iti klinik ni doktor. Inton maminsan, kuyugem ida no kas dya mapandag pa-check up. Tanay, kaslasan damod nga gimimbag. Naira naman nga ron nga da trabaho lakay. Kuyugak to na, into nag-follow up da. Nakabaybayag kamutin. Itayak pa nga akong uray dito'y paradaan. Nagapamaya. Napanak nagbiro kiti sapatos kaw. Kay, ada nagatang mau. Ada wag. Original. Lalakapay. Usarek tao. No mapaanak makidayain tumbigat.
Inton maminsanan agumatangak iti sandal ko. Ta inununak pa iti rupak. Kan gimatangak iti pagpapintas ka. Malangarudan. Agawin tan ni malaman. Oh, ayan ti agas sa ginatang yung ay. Naday jay bagkaw anak ka. Oras siya. Aday di bagkaw. Nakatumarak pa yun Agkait, anyat ko na ti doktor kada kayaw. Kahit tagagas kami Tumaron mi kanudag iti agas may. Para uyak mo dyan resita na nga agas. Nan, kita akman Ay, inakman pa'y agkasilias. Ay, nasakit ti dyan ka. Ay, inak magdigos, tanay daga ang hinak. Oh, nagtudaw. Aguray ka. Nagpakulot sama ni nanang. Nagpapukis mo ni tatang. Ay, di magasda siguro iji parlor. Ay, tumanaol man ang dananong kan tatang. Hulyo lakay. Ay, kanayon na mga agpa-doktor. Mapay nga di dagim imbag bakay. Huwag nga rod Awan nadlaw mo kada nanang kantatang. Ha? Apay? Kakulkulot ni nanang. Kapukpukis man ni tatang. Papukis ni tatang. Linawas mga papukis. Ay, kabay-bayam. Ada siguro sobra itiintad ko kwarta kadakwada. Ay na ibagam ka ni nanang. Tasaan pa'y lang agpakpakulot ta umanuyag. Nabang si ti agas nga ikabkabil da iti buok. Agpaimpagpaimot Sige, tainakman kitaan ida. Tama nga no nalipatan dakit di tinagtumari ti agas da. Ayawanan naibusan tayo agas ka. Oray siya. Naibusin Flora. Anya? Ni, manulang aldaw ang nagtumar kayo na ibusan. Kahit isumit latintad kay Dr. May. Wag na nakaw. Diyak kayatin ti agagas. Nagpait. Nagrigat at mo na. Ay, kasla maisalat iti karabukob ka. Nagdadakkel nga agas. Ay, oray siya. Gusto na jaya na natumarkaw. Nan, kita akman ti bagyo. Anang ikanyo ti agas yun, nanang. Nawanan. Imbasura ka. Oray siya. Imbasura ko nata na ibusan. Nanang, agreeing kayong tamangan tayon. Aldawan. Ni, naimas pa'y laturog ni nanang. Ha? Anya dagiti adda diti rabaw ti lamiseta da? Setmat a beauty product. Adda sabon, toner, pang night cream, kan sunblock. Taymot na latak a brand kan nangina a brand da ito'y. No kasta? Agus usar ni nanang iti kastoy. Nangalaan da nga iti inggatang da. Kat saan mo ta di mawat kanya? Ay, aldaw mo't gaya man. Nasayatan na kariing kayo, nanang. Da kayo ti agus usar ka dagitoy? Ha? Ay, uuwa na nakaw. Apay aya. Nagngina mo dagitoy? Epektibo mo. Kita tirupak. Kaririin ko pa ilaang ngamayatlat tatoy rupak. Natural beauty ko naman. Ha? Aduuna yun, ti sakit ka. Iso masapol nga agpapinta sakit ti husto, Flora. Anya? Agpaagas kayo kunayo saan nga agpapintas? Ay naanak ka. Uray agas kang agas. No talaga akadeng mo. Awan mabalin mo. Anya? Diyak kaya ti matay apangit, Flora. Iso masapol nga agpapintasak. Tapno na pintasak to nga ilungon nyo inton mataya kaun. Agmano, nanang? Kumusta kayo, ngay? Ay na, naimbag man tapi masyar ka, Floro, anak ka. Ay na, I miss you, anak ko. Ay, nay. Nay, agmay-may sa kamay. Ayan ti asawa, kandagi ti anak mo nga Gaing kuyo kita na, tada klase da. Kinadamot trabaho di manugang yaw. Ay, kumusta kayo, ngay? Ay, nanak ko, nasakit ti saka. Ay, apay, ngay? Simron sa ti arthritis ko, anak ko.
Awan ikatang ko iti agas kaw. Malatay kang kay tigatang yaw. Isungay maya, ta umay ka ikan iti alawan siyo nanang. Ay, nagyaman na ka na Ay, kaw. pluraw, anak ka. Ay, agyaman nak, tapi masyar ka. Ay, nasakit ti mataak. Nakapsutsan dyan ti parak. Masapaw la sukataan. Sige tikang kayo ti kortayo, tatang. Ta daigatang yu ti agas yaw. Ay, wan man, tanay, kababain mo't kini kambal mo a Flora. No iso akanayon ti pagdawatan, may. Kay kwa, kasla umimimot mo tanya kasingin mo pluraw. Anya? Wan, agpayso timbaga ni tatang mo anak kaw. Saanen akas ide, akanayon da kami nga ikan iti kwarta. Iso anay nayunam ti ited mo kada kami Floraw. Ay na, una yun ayaday ito amarigrig na kay. Hey, apay tap-tap payaan nyo ta ulo yung anak karupangat nanan. Ay. Nasakit ti ulo yo. Ay, saan anak ko? Ay, maulawa ka. Nya, maulaw kayo ngam, nakarubot kayo mag. Wan atay nako mga ron agpa-check up. O sarak tay kwarta nga inted ni kasingin mao. Uyugan kayo, tawan trabaho kita. Ay alaman nga ron anak ko. Ala, ingka mga yabon iti pagluganan ta, Flora. Anay ka. Anay, unay, meteng talimtag ti saka kaon. Ne, apa yan tatang? Limtag nga ron manan to'y saka kon holyaw. Agagas kayo Awan agas yo ya. Kadagsaw kayo may agas. Kay makauma deng ganday ta nga agas. Ha? Kuyo genak man kit DJ Plaza holyaw. Mapan kayo ti doktor? Ay, hindi kayo pala nakikitan ka dananang. Kinuyog ni Flora ni nanang iti klinik. Basta kuyo genak ta sa balimot ti papanak. Ay, sa peda ko mapapanak ita. Ay, sige. Idagas kayo ti papanan nyo. Ta makikuyog kay ton kada Flora ken nanang no agawid dan. Nanang, anyat kuan nyo ditoy. Klinik mo ti dermatologist ditoy. Wan, taagpa-facial ak anak ko. Ha? Kunak man nagpa-check up kayo. Saan? Check up dita. Makauma day ta check up. Allergic tilapayag ko day ta denggun. Anya? Ison tumot la matay da tao. Isong agpapintas kit day. Bakit akong umadanin ti apit ko. Isong agpapintasak. Agpaubingak. Agpapudaw kan amin nun. Ha? Jak kayat nga uyawon dakto dagiti mang tanaw iti bangkay ko numatayak. Nagalasmit na ito anatay. Nukunadan to ngay. Ha? Nalakaya ti mabulay. Iso asaga na akti papatay ka. Masapol anapintasak to nulamayan da. Ne, anya ti aramiden tayo dito Jim, tatang. Ay ket agjimak Ala, panawan nak dituyain ta dapay papanam. Ha? Agsaksakit ti sa kayo ngam agjim kayo? Wan, masapol nga agpadakilak iti muscle kaw. Tapno saan nga loy ti kudil kaw. Ha? Ala. Panawan na dituyan hulyaw. Agawid akto na sisyak inton madamdama. Kitaim ka dito'y muscle kaw, susima. Di madakil danay, Na. Ay, wag na. Ay, Kaslamat natuunan ng itimunay at hinapay. Ay, nukasta. Napan ka manan ijay, Jim. wan. Narigat no maliwayak ti agjim. Agloy ti kudil ko no jak agjim. Napanak mo't nagpa-facial. Kita umot ti rupak. Nay, nagkinaisan ka day. Ay uming ingpis metaro pa maun. Ay, katuwing Ay, wanak gayam. Dinuminggo ti pa nagpa-facial ka. Kumusta nga, di saksakit at tiyan mau. Ay, isulat ta Nasakit lata. Ken pasaray maulawak. Ipan kunsan talaga. Mura siya.
pasaraya gulawak. Ay, uray ko man no aggidan ta matay. Tapno aggidan ta may mailungon. Wen ko mga raw, kat no agidan ta matay. Ti kayat ka, duwata nga agida iti may salungong. Tagod furtaw, ti alaan da alungon ta. Anya, ada aya nga taamot good for to alungon. Nagpaaramid danto ipasadyada. Ay, na no apay mga may namatay ti tawan niya. Huwag nga rod ang anya nga raw, matay tayo matamay. Awan bumataw dito'y lubaw. Nanang! Shh! Di ka na tagari. Nakaturog ni Nanang, kabagis. Ha? Ay na? Una yun yaw. Nagpintas mo ni Nanang nga nakaturaw. Wen, Floro. Kasta ti kayat na. Oray mat maturog, masapul nga ag-make up. Tamangan ka nun no bigla matay. Ay una yan. Nagpuskol pa iti lipstick nanay. Naglabas ita bibig kang pingping na. Na, agramang kalob-kalob ti mata na ka-ride. Nakaritos pa'y ay ti dadakkel. Kan kita am tabado na Na? Mas lamo baro ti agninang. Nagado ti silap-silap nanay. Kan nakakwintas pa iti nagdadakal. Nakarilo pa'y Ay, Singsing. Kompleto ti alahas na. Ay na. Ultimo pa naturog da ka imik-apan da pay. Kasta nga rod ti kayat na. Tamangan ka nun no saan na makarieng kat ti kayat na napintas ang matay. Kanyan? Kanitatangay. Nakaturog mo lang, Anday di sofa di salas. Nakakupyor mo lang. Di mo nakita ya. Hindi mo nakita na tanakayda. Diyan nadlaw ti postura na nakaturog. Kano nakabarong. Anya? Nakakurbata nakaturog. Kan nakapumada. Naka-foundation pa jarupa na Kan nagbangbanglo. Ay nauna yung ngay. Ay, agkabaw sa amatan dagiti parents ta. Tsaka mo Un nga ta Mangrugi siguro ti pa nagkabaw da. Nakapsuta. Ay bumangon kayo tamangan kayo nanang. Inyo nagkunday ti kaninyaw. At kamat gaya am floraw. Una tayong bagamot tayo kasingin ko. Masakit kayo kani tatang. Ay, ipan minsan floraw. Bumangon kay kidain tamangan kayaw. Sakti mga sikaso kada kayo, tawa mo ni kambal ka, o tanapa mo nagtrabaho. Ay, jak makapangan anak ko. Natamnay ti panagraman ko. Alaaman kit di tay make-up kit ko. Lukatam ta irwar mo ti lipstick kan make-up ko. Ha? Make-upan na. Kanalipatak ti nag-make-up idirabi Alan, kan lipstick kan nak. Tamaulaw ka bumangaw. Mangang kay ki, di tagtumar kayo ti agas yaw. May kapanakpay Bye-bye ang tagas-agas dit. Tulungan dak, maulawak! Ay ni tatang, mabilang tayo nakitaan na na. Jak kaya ti mapanay di ospital. Ay, alam man tayo bado ka napintas. Tayo pasot yung kanyak. Ay na, saan man na kita ti pagbagayo tatang? Tiki di salon at ti panunutin yaw. Yay napintas sa barong kaw. Kanya nangisid na pantalon kaw. Kantay napintas sa sapatos kaw. Ipasot yung kanyak. Loro, apa yan? Ay, nasaya tadakan. Maululaw da tatang kananang. Itaray tayo da ni hospital. Ay, di napintas sa badok. Ay, abang marudin ni bayaw tabagkatan mindanan ng kintatang. Ay na, agkakanatan ti sakit dananang kantatang kabagis. Ngaraw. Iso ang masapol, ang maasikaso, dana yung bag. Di ta itulok arumor, day ti balay. Uwen Floro. Ay na, pagsagay saan ta pay laida, atane, agpada tamot abisi no daduma. Alam pay laang ni tatang ijibalay yo, ta agbatimot ni nanang ijibalay. Pag tinulungan ta nga si kasuan ida, kabagis.
Pinagsagay saan may nga road kan ni kabagis ko, wano kasingin ko dagiti dadakkel me kalambay. No dagiti hiligda nga panagpapintas kan panagpagwapo, intad milata. Binaybayan me nga ag-make up da nga orada dala nga jabalay. Nga makit dehan may sudan nga pinalubusan nga rimwar, tapno mabantayan may suda nga perme. Kat naayat una ni Apo Diyos, takal pasanti pa nagpagas da, nagimbag damat laang. Kat binagbagaan may suda, nga ipangpangruna da nga si kaswan ti salon at da. Aging galangan itato'y surat ko, dato'y gayam mo Flora. Wana, kusto lang jay imbagayo kanina ng kanitatangyo. Nga jay salon at dakit niti ipangpangruna da. Tane, kakaiso na nga, nabiyag da pa lang iti kasi nga tao-tawon da. Maminsan tayo lang nga agbyag ko na yo. Iso nga salwadan tayo ti salon at wano biyag tayo. At makunak nga nasisiyang pat kayo nga anak ta. Nadungo kayo kadagitin. Parents yun niya. Itultuloy yo adat ang aramidan nyo. Itan tinagibusan ti istorya ni gayam tayo nga Flora. Ito'y drama tayo nga Kalambay. Enornos para iti script ni Jenna Almoite. Salamat.